Pope Francis mipanaw na sa edad nga 88 anyos. Alas 9:45 sa buntag oras sa Vatican o alas 3:45 sa hapon oras dinhi sa Pilipinas, gipahibaw ni Cardinal Kevin Farrell kay Berlingo sa Apostolic Chamber nga gikan sa Casa Santa Marta nga mipanaw na ang Santo Papa. Iyang gipahibaw nga alas 7:35 sa buntag oras sa Vatican, ang obispo sa Roma nga si Francisco mipauli na sa Pinoy-anan sa iyang amahan. Matod ni Cardinal Farrell, ang tibuok kinabuhi sa Santo Papa iyang gihalad alang sa pagserbisyo sa Diyos ug sa simbahan. Giadmit ang Santo Papa sa Agustino Gemelli Polyclinic Hospital sa milabayng Pebrero 14 karong tuiga human mag-antos sa bronchitis sulod sa pipila na ka mga adlaw. Human niini nasuta sa mga doktor sa Tambalanan nga nagkagabi ang kahimtang sa Santo Papa human ma-diagnose nga adunay bilateral pneumonia pagka Pebrero 18. Human sa 38 ka mga adlaw, migawas ang Santo Papa sa ospital ug mipauli siyang Vatican resident sa Casa Santa Marta aron magpadayon sa iyang recovery. Natawo si Pope Francis niadtong December 1936 ug sa nag-edad og kapin 20 anyos, mipaubos og surgery si Jorge Mario Bergoglio, ang iyang pangalan sa wala pa masanto Papa aron pagkuha sa bahin siyang baga tungod sa severe respiratory infection.